Tulo ka tao gipamatay sa barangay Buot Taop. Suspect mi claim nga biktima siya sa barang. Duha ka sunog na itabo sa Sugbo, usa sa Basak Cabreros, samtang naugdaw ang usa ka boarding house sa Sambag 2. Fact-finding team sa Department of Health walay nakita nga kalapasan sa Mandawi City Hospital sa paghatag sa medical staff og tambal nga hinungdan sa pagkamatay silang pasyente. Paggamit og container van isip usa ka morgue sa Cebu City Medical Center, gipaundang sa Department of Health human gikit-kit sa ilaga ang mga minatay sulod niini. Bagong alyansang Makabayan nanawagan sa presidente sa pag-resign tungod sa gimando nini nga palpak nga operasyon sa kapulisan sa Maguindanao. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, petsa 3 sa buwan sa Pebrero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, hapit na matapos ang fact-finding committee nga giumol sa Department of Health Region 7 ang ilang investigasyon kabahin sa reklamong gisangat batok sa Mandawi City Hospital. Gireklamo ang maong tambalanan Glenn tungod sa kamatayon sa usa ka ginang nga gingong gitagaan og sayop nga tambal nga gireseta sa doktor o gidapat sa mga nurse. Andrea Patenya, Sugid Limi. Nagpa-admit niya itong Enero 2 tungod sa hilanat ug kakapoy sa lawa si Jocelyn Coliflores sa Mandawi City Hospital apan kalit nga nagwild ug namatay human gi-injeksyonan og antibiotic nga cefuroxime. Rupture of cerebral aneurysm mao gibutang nga cause sa iyang death certificate samtang sudden cardiac death ug left ventricular hypertrophy ang nakabutang sa autopsy. Base sa findings sa Department of Health 7, wa sila nakita ang mga kalapasan nga gibuhat sa mga doctors ug staff sa Mandawi City Hospital ngadto sa pasyente nga si Jocelyn Coliflores, mao nga wa sab sila nakita ang rason alang sa pagsuspenso sa lisensya sa maong tambalanan. Based on what was given us and what is baga records na available, wala man tayo nakita na breach of procedures. Wala nakita na sa medicine sa gihatag, wala po tayo nakita na baga problema. Matod sa pangu sa DOH 7 Fact-Finding Committee nga si Dr. Sofia Mancao, ilang napamatudaan nga gipaubos gyud sa skin test si Jocelyn alang sa tambal nga cefuroxime ug nagnegatibo kini sa allergy. Gihatagan na maong pasyente og antibiotic alang sa suspected infection nga gituuhang hinungdan sa iyang hilanat. Giingong safe ra ang antibiotic nga cefuroxime, lakip na ang diphenhydramine, usa ka antihistamine nga gidapat kang Jocelyn aron mokalma human nagwild. Yeah, so far they were really following the protocol and giving those kind of medicines. The procedures is in accordance to the SOPs that they have. Apan tubag sa abogado sa reklamante nga si Attorney Inocencio de la Serna, di sila mutuo nga dunay gibuhat nga skin test hangtod nga makakita sila sa medical records ni Jocelyn. Base sa ilang pakikinabi sa mga kabanay nga miuban sa pasyente sa ospital, wa gyud sila makakita nga gi-skin test si Jocelyn. So, mo ni karon nga niingon sila nga naana ko skin test when we have statements, we have testimonies from the witnesses dito mismo who were there all the time na there was no skin test done, no procedure relative to the skin test. Gipasabot sab sa DOH nga way sayop sa nagkadoble nga discharge summary nga gihatag sa ospital ngadto sa kampo ni Coliflores, sanglit ang unang na-release for billing purposes ra mao nga di kaayo detalyado. Gisugyot tinuon nila nga sa sunod higayon nga mo release og initial discharge summary, tatakan na kini nila og for billing purposes nga stamp. Matod sa OIC sa Mandawi City Hospital Dr. Maria Lourdes Espinoza, gikalipay nilag maayo ang findings sa DOH 7 nga wa sila nabuhat nga kasaypanan sa pag-handle sa pasyente. As I have said before, we did nothing wrong. We did the best for the patient. We did the right thing. And that's the findings of DOH. Mato di Attorney de la Serna, buot nilang basa ang written findings sa investigasyon sa DOH ug desidido gyud
Ilang sang at sumbong sa korte, PRC ug ombudsman. Tagbuon sab sa DOH ang kampo ni Collie Flores ugma aron makuha ang ilang habig. Matod sa DOH, kung gusto pa gyud makakuha og dugang kasayuran ang kampo ni Collie Flores kabahin sa tinuuray nga hinungdan sa kamatayon ni Jocelyn, mas maayong ipaubos ang iyang lawas sa re-autopsy. Matod pa, bisan og di na ma-examine ang lawas chemically, mahimo pang ma-examine ang tissues sa namatay. There will be tingali a component of that autopsy, the microscopic findings, meaning naapay forensic, we call it forensic procedures nga buhaton. Then that can be done or reviewed para ma-determine kung napabaylain. Andrea Patenia, News 5. Bugtong silang Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes ug Vice Mayor Romeo Villarante ra ang magatubang sa Hunta Provincial aron mahusay ang ilang kasungian subay sa paglaslas sa annual budget sa Talisay City. Jinky Bargio, Sugin Limi. Nakadesisyon na ang Hunta Provincial sa lalawigan sa Sugbo nga personal nga magatubang silang Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes ug Vice Mayor Romeo Villarante kinihuman madungog ang ilang mga habig. Nakita sa Provincial Board nga gipanguluhan ni Vice Gobernador Agnes Magpale nga naapektuhan na ang operasyon sa dakbayan sa Talisay tungod sa paglaslas sa konseho sa annual budget nga gipangayo ni Mayor JVR. Murag dunay personal nga rason mo nang akong gusto nga ang among mediation process sila lang. So, immediately sila ra gyud duha. Kagahapon, subling mibisita si Mayor JVR sa Kapitolyo aron ipasabot ang gipangayo ining pondo ug ang katuyuan niini. Dako ang pagtuo ni Magpale nga di lang ang paglaslas sa pondo mo'y issue, apan lakip na ini ang personal nga mga kasagmuyo tali nilang JVR ug Villarante. Iya hinuong giklaro nga wa sila gidapigan ug buot lang nila nga magkasinabot na ang duha ka kampo aron di maapektuhan ang mga Talisaynon. Gi-review na ginamo munang nakakita nami sa mga items nga diin among buhatan og kuan mga point of entry for mediation. Jinky Bargio, News 5. Mga militanteng pundok na nawagan kang Presidente Noynoy Aquino sa pagkaraog sa pwesto nunot sa naitabo didto sa Maguindanao, diin daghang pulis ang nakalas. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Dako ang pagduda sa mga sakop sa bagong alyansa Makabayan ug Anak Bayan nga si Presidente Noynoy Aquino gyud ang nagsugo sa mga sakop sa PNP Special Action Force nga sulungon ang mamasapan ng Maguindanao aron dakpon ang duha ka international terrorist. Mao nga nanawagan sila karon sa presidente sa pagkanaog na sa pwesto. Doon ay posibleng kabirap sa maong itabo kay klaro man kayo no sa pronouncement ni ato sa statement nga tilibais nga statement ni Noynoy Aquino, klaro kayo uban nang hinaw siya daw Poncio Pilato at the same time po na makakpod siya. Gibuhat sa maong grupo ang maong panawagan at ubangan sa Camp Sereo Osmeña kung asan himutang ang buhatan sa Police Regional Office 7. Di na gusto ang mga sakop sa Anak Bayan nga madugangan pa unya ang mga kinabuhing makalas. Di sila pabor sa panawagan nga all-out war sa mga dapit sa Mindanao nga dunay mga rebelde. Dugang ni paglinawan nga angay hatagan og pagtagad ang pagtumbo kung kinsa ang responsable sa kamatayon sa 44 ka mga sakop sa SAF. Nga ingon ana ginagad nagihulog nila nga gipakaon sa buaya niining kining maong operasyon. Subo kayong palandungon pero mao'y kamatuoran. Mao gani na nga manghinaota nga dunagyoy manubag niini, dunagyoy masilutan niini aron dili na ni mahitabo kining maong insidente. Isip pagsimpatiya sa mga kabanay sa nangamatay, nagdagkot og kandila ang mga sakop sa militanteng pundok at ubangan sa kampo sa kapulisan sa rehiyon. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gipadala na sa usa ka center sa Sugod, Southern Leyte ang giilang gwapang shoplifter sa Sugbo. Giturnover kini sa DSWD sa milabayng semana. Giklaro ni Vice Gobernador Agnes Magpale nga dili nila mahimong itugyan sa abogado ang batanon gawa sa ginikanan o bakaha parente niini. Gihagit sa PCWC ang abogado sa pagbutyag sa ngan sa nakuha sa iyang serbisyo. Nasayran nila nga nagdumili usab pagdawat ni Jobel ang iyang stepfather ug ang iyang masakiton nga inahan. So we will know
Kung pariente ni siya, doon na ba ni siya karapatan nga mo take into custody the minor? Pero ang amo jud karon is center yun. Tulo ka andanang paabangang panimay sa barangay Sambag 2 na sunog kaganinang kadlawon. Ryan Sorote, Suginlimi. Nag-ihay sa pagpanghipot sa ilang magkaptangan dayon panagan kining mga residente sa City of Tambis, barangay Sambag 2 gumikan sa nagkadako nga kayo nga milamoy ining tulog ka andanang panimay. Nalangay ang pagsud sa mga bombero sa lugar tungod sa kadipot sa dan sa dapit. Unang nakapasilip og tubig ang fire brigade sa barangay Sambag 2. Dihang nahotdan og tubig ang barangay fire truck. Nakabuilog balik ang kayo o na pa nakabot ang ubang mga fire trucks. Niadtong pagtuig 1962, natugod ang nasunog nga paabangang balay nga gipanag-iya ni Antonio Alego nga halos ginama sa light materials. Nahinalok sa Alego sa iyang lawak ug mainalan kay gipukaw kini pagdako sa kayo ug nakagawas. Giyong nagsugod ang kayo sa ikadung andana, hinungdan nga dunay mga boarders ang nangambag gikan sa bintana tungod sa karatol. Kusuging aso, dito, nagkuha silang tubig. Nyawan naman sila kabluasa gikan ng tayo. Di man makita. Gamay kaya gianan. Nasulod? Oo. Ikaw ba? Hagi pag kaya din na? Gamay gianan na. Alas 3:20 kaganyang kadlaw na dawat sa mga bomberong alarma sa sunog, nag-iisa sa second alarm og nakontrolar makalabay ang 20 minutos. Dakong tabang ang firewall sa building, mao nga wa na makakatap sa ubang panimay ang kayo. Matod sa tag-iya, dunay kapin 20 ka mga lawak nga paabangan ang iyang balay apan suma sa mga borders. Doon na kinikapin ka mga gagmayng lawak. Gingong usara ang entrance ug exit sa maong nasunog nga boarding house. Posibleng problema sa linya sa kuryente ang hinungdan sa sunog nga dunay danyos na 140,000 pesos. Diya namin nakakuha na dyan nga muna, kabalakan na tanan sugo sa panimaw na mo sa aso. Then nandun nagkadako. Baho o sa? Mong plastic ka kanang sa wiring gikan. Ang iyang structure is ingon tang kuha siya kanabang karaan na. So siguro ang wirings na ni o wala kuha siya ma-maintain. O siguro ang sundan ini. Ryan Sorote, News 5. Laing panimayan nga nahimutang sa Maydalan, Cabreros na ugdaw kagabi. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Human sa 10 minutos na pugnan sa kabumbiruhan sa Dakmen sa Sugbo ang pagkatap sa kayo sa nasunog nga panimay ni Patricio Lopez dinhi sa Maydalan, Cabreros sa barangay Basak, San Nicolas. Mga pasado alas 10 kagabi na dawat ang taho sa sunog ug giisa kini sa first alarm. Sa inisyal nga investigasyon sa kabumbiruhan, giyong dunay batang nagduwa og pusporo. Bata nga nagduwa og pusporo dool sa gasol. Then katong gasol na sa leak, so gidakop ang kayo. So mao hinungdan sa sunog. Apan ang iyan sa bata midipinsa nga di tinuod among impormasyon kay igo rang gisugo ang iyang pagumangkon sa pagkuha sa cellphone sa taas ug mao kini ang nakabantay sa kayo. Ang iyang mama nagsugo sa bata pagkuha sa cellphone nga gi-charge. Karon na wa ka kuha ang bata kay nahadlok kay nagpaka-paka naman ningon siya mama dili ko kay nagpaka-paka ang taas naa na may kayo. Dunay laing balay nga nakan-an sa kayo ug pinaagi sa tabang sa firewall wa na makatap ang kayo sa ubang kabalayan. Leslie Caminada Vistil, News 5. Duha ka magsuon lakip nga gipatay sa ilang amo nga dunay kasuko sa iyang igagaw. Naitabo ang krimen sa bukirang barangay sa Buot, Dakbayan sa Sugbo. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Atubangan sa patay nga lawas sa duha niya ka mga anak nagminatay si Priscilla Kabukayan. Naglunang silang dugo ang managsuong biktima nga silang Jeffrey ug Jerome human makaangkon og samad silang buko-buko. Asoy sa inahan, gikuha sa usa ka renato ang iyang mga anak aron patrabahoon. Wag gisam inyo dadon ko yung anak wala ni mas Jerome na madadon atul ta dito prinas loud di ko yung ang mangguwang mao na rito buah. Sa maong krimen namatay sab ang usa ka Heraldo Tangayan nga gituhang maoy punteriya sa suspect nga si Renato Cabradilla. Matud sa anak ni Tangayan kinsa na angol sab sa hitabo nga kalit nga misud sa ila ang ilang kaliwat nga si Cabradilla. Gani suway sab siyang gipusil apan wa makabuto ang dalaining armas. Mo dito ni patiran din ang portahan sa itong namusil mo to gi suod pagid sa kwarto din mo to gi pusil akong papa. Kisa may namusil sa mong papa? Ako
Kung igagaw sad. Kisa may ngalan? Renato mo, Cabradilla. Mo to. Pupapusil ka usa. Nakabarog pa to akong papa din ni kanang ali sa portahan mo to gipusil pa jud mo to. Matay na. Blanco pa ang mga sakop sa Cebu City Police Office Homicide Section kung nganong giapil og pusil ni Cabradilla ang managsuong kabukayan nga iya man unta kining mga bata-bata. Lakip nilang sutaon kung ang kasungian babahin sa yuta ang hinungdan sa pagpamusil. O lagi sa di ngano na apil ning duha. Iya man ni kuyog. Di patag ko na ni kung sa ni ang giapil ni pusil. Gimbitar sa kapulisan ang igsoon ni Renato nga si Ibing tungod sab sa giinong nagkasungi sabni sa namatay nga si Tangayan. Leslie Camina Divistil, News 5. Subay sa maong balita, anaana sa kamot sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo si Renato Cabradilla nga mo'y gitudlong mipusil patay sa tulo ka tawo din sa Maransab ang 16 anyos niyang pag-umangkon sa pag-agawan. King Perez, Suginlimi. Kapin sa napo ka mga sakop sa Cebu City Public Safety Company ang midakop ng Renato Cabradilla. Kinsa mikatkat sa punuan sa lubisa dihang nakitaan sa mga pulis. Nakadawat og impormasyon ng kapulisan gikan sa usa ka konsehal sa maong barangay nga andam na nga musurrender ang suspect. Pero ang iyang gingon nga kagabi ko no kung may armas pa siya kung doon na pagyud siya saktong kargada suko yung kuno sa pulis kay gusto siya mamatay kuno. Igagaw ni Cabradillo ang iyang gipatay nga si Gerardo Tangayan ug pagumangkon sa pag-agawan ng batanong babae nga natapsingan sa bala. Samtang nga magsuong kabukayan nga silang Jeffrey 23 anyos ug Jerome 19 anyos iyang mga bata-bata. Mausad na maurang imong anak ug ang akong anak pauli ang kapagkuan. Ngano taon mo ay ngano taon ko dong. Anay ko ka dong para mga mong ka dong. Mibuhos ang emosyon dihang nag-abot ang kabanay sa mga namatay ug ang suspect din mitumawa man naglahing anggulo sa hitabo. Gibutyag sa asawa ni Tangayan nga dugay na pagpanghasi sa magsuong Cabradilla silang pamilya. Din ang lalis bahin sa yuta mao'y hinungdan. Tungod katingin na sa yuta. Yuta katingin na nilang kuan mo na ilang kuanan. Unsa man gilugan ang yuta sa pamilya? Nila mga pamilya daghan gayon na sila nagsuon, nya daghan man na sila kuan. Na mga yuta bahinon kuno na. Gipasangin lansab si Magdalena Ocariza nga mibarang kang Renato nga mo'y hinungdan sa gipamati sa iyang lawas o iyang nahimo ang pagpamusil tungod sa depression kay wa mauli ang iyang lawas. Apan wa kini ang kuna ni Magdalena. Nag-uulang ko ba kay dili ko adik, dili ko bisuso, di ko minom. Di ko magrilyo, pero lawas na ko labo pag adik-adik. Ang Ginoo rin hinigiban ako. Senyor Santo Niño, Senyor Jesucristo ng isang man, Senyor Santo Niño diri sa ligla. Senyor San Jose, inahan sa kamiyan panabang inahan ni Senyor Jesus, inahan sa kaluoy. Maol, naglaban ako, gabi, gipusil ko niya kaupat na ito, sige lagangtik. Sige lagangtik sila, pahit kaya akong kinabuhi sila. Gamit ni Cabradilla ang kalibre 38 sa pagpamusil sa mga biktima. Wa pa sa buhi ang igsuon ni Renato nga si Junray nga gituwang dunay partisipasyon sa krimen. Ipaubos pa sa paraffin test sa magsuong suspect. King Perez, News 5. Magpadayon ang SK elections hangtod nga adunay balaod og COMELEC resolution nga magpostpone niini. Kini giklaro sa local COMELEC office nunot sa balaudnon nga nag-ung-ung sa Kongreso sa pagdungan niini sa presidential elections karong tuig 2016. Jinky Bargio, Suginlimi. Bisan og nakapasar na sa ilahang bersyon sa balaudnon ang Senado sa pagsibog sa SK elections sunod tuig, giklaro sa Commission on Elections nga wa pay balaod og resolusyon nga nagmando nga di na mahinayon ang eleksyon karong tuiga. Gipahibaw ni Attorney Ferdinand Guhilde, gikinahanglan pa ang usa ka Joint Conference Committee sa Senado ug Kongreso una mahimo kini nga usa ka balaod. After ma-harmonize ni, ipadala nga to sa Presidente for signature. And once the President signs that, it becomes a law and it will now be legally allowed to postpone the SK election.
Dugang sa COMELEC, hangtod nga way balaod nga nagkanselar sa SK election, magpadayon gihapon ng implementasyon sa eleksyon karong Pebrero 21. Apan alang sa COMELEC, mas maayo nga isibog ang piniliay aron may kay gayunan pa nga makabuhat og mga reforma ang Kongreso alang sa sangguniang kabataan. So might as well use the time from now until before October 2016 to reform the SK, so that by then the SK would be more responsive to the needs of the youth and probably more representative of the youth sector. Nasayran nga 1.2 billion pesos ang pondo nga gigahin sa COMELEC lukop nasod alang sa piniliay ug kung di man mahinayon, dakog matigom ang gobyerno niini. Jinky Bargio, News 5. Gumikan sa nahitabo din gipistahan sa mga ilaga ang usa ka patayng lawas nga gipahiluna sud sa usa ka container van nga gimong morgue sa Cebu City Medical Center buot sa Department of Health nga ipaundang na kini. Andrea Paternia, Suginlimi. For now, wala pa ko report actually na lawat. Ngimando karon ang Director sa Department of Health 7 ngadto sa pangu sa Cebu City Medical Center sa pagsumiti og formal nga report kabahin sa reklamong pagkit-kit sa ilaga sa ilong sa ilang namatay nga pasyente nga si Harold Siton sud sa ilang cadaver holding area. Buot masayran sa DOH-7 ang tanang detalye sa maong hitabo aron makahimo silang mga rekomendasyon alang niini. Giklaro sa DOH nga di morgue ang container van kundi gibutang ang lawas kundi usara kini ka temporary cadaver holding area. Matod sa mga opisyales sa DOH-7, kun mahimo, hunungon na sa CCMC ang paggamit og container vans alang sa ilang medical facilities ug kinahanglan gyud palambuon ang ilang sanitation bisan og temporaryo pa ang ilang lokasyon nga naa sa Bureau of Fire Protection Building. Dugang nila, ang butanganan sa mga cadavers kinahanglang anaa sa luyo sa ospital ug di mula pa sa 2 to 3 hours ang paghold sa mga batang lawas ug kinahanglang dunay kanunay nga tigbantay niini. So would we still recommend, Doc, na i-continue ang paggamit atong container van as a temporary cadaver holding area? Oh yes, of course. With what happened, really very good. So dili na Yes, they should do something about that. Okay, ideally, even the van is not really ideal for a holding area. Mato ni Dr. Bernadas, ang maong hitabo makapaaghat na unta sa mga opisyales sa Cebu City Hall nga paspasan ang reconstruction sa bagong City Hospital. That could be contributory incidents that really would if you are the operator of the hospital, these are problems that really faces you every day. So that would really try to do something and establish really and reconstruct. Nasayran nga gitabangan na si DOH-7 ng CCMC sa renovation sa karaang building sa Cebu City Traffic Operations Management alang sa expansion sa ospital. Hagbay rasab silang ni-request og 500 million pesos gikan sa DOH Central Office alang sa reconstruction sa CCMC. Apan hangtod karon, wa pa sila makadawat og tubag kabahin sa maong request. Andrea Patania, News 5. Gilubong na karong hapon ang patayng lawas ni Basak sa Nicolas Barangay Kapitan George Rama. Gani gipaygayon kaganiha ang necrological service niini sa wa pa hingpit gyatod sa iyang pahulayan dayon sa Sempark. Mitambong sa necrological service si Mayor Mike Rama nga ig-agaw sa namatay. Mitambong sab ang pamilyang Gutierrez kay igsuon ni Annabel Rama ang namatay nga kapitan. Anaasab ang department head sa City Hall. Dihang mihatag na sa iyang katapusang mensahe si Annabel, naglanog-lanog sa katawa ang Cebu City Social Hall. Si George Rama namatay sa komplikasyon sa pneumonia sa miaging semana. Giimbitar ang mga hamtong kalakinan nga mupahimo sa libreng vasectomy nga gitanyag sa grupo sa mga foreign doctors nga sakop sa No Scalpel Vasectomy International dinhi sa Sugbo sugod karong adlaw hangtod petsa 10. Ang vasectomy o pagkapon usa ka matang sa male sterilization o permanent birth control alang sa mga kalakinan nga dili na buot makabaton og anak. Giklaro sa mga doktor nga way laing epekto sa lawas ang vasectomy, gawas lang sa birth control ug mula na tra og 10 ngadto sa 15 minutos ang maong outpatient procedure.
ug kay dili mahimong motrabaho ang mga pasyente sud sa duha ka adlaw human sa procedure, hatagan sab sila og 1,000 ka pesos sa maong grupo alang sa ilang pangonsumo samtang nagpahuway. Ang libreng proseso gitanyag sa Sacred Heart Hospital karong adlaw, ugma ug karong petsa 9 ug 10 sa Danao Provincial Hospital karong Pebrero 5 ug Tuburan District Hospital karong Pebrero 6. Is somewhat challenged by its population growth. I think many countries are, but I think that that's especially evident in the Philippines. Usa ka amahan nireklamo nga wa na moabaga sa galastuhon ang nakaligis sa iyang anak human kini nakagawa sa hospital. Apan ang nakaligis mireklamo nga sama sa extortion na ang gibuhat sa amahan human niya giabaga ang galastuhon sa hospital. Kini ang exclusive report ni King Perez. Usa ka amahan mi reklamo man wala na magtagad sa balay ron ang nakaligis sa iyang 4 anyos nga anak nga lalaki. Matod ni Cyrus Ryan Remedios, naligsan ang iyang anak sa usa ka Raimundo Rosada Jr. niadtong Nobyembre sa miaging tuig dito sa Kalahuan, Minglanilla. Bisan og nakagawas na sa ospital, maglisod gihapon og lakaw ang iyang anak nga hangtod karon wala pa makabalik sa pag-eskwela. Nagantos pa kini sa kasakit tungod sa kadaot nga naangkon sa kinataw niini. Diin gitangtang ang usa niya ka itlog. Nasayran samahan nga wala usab pa sa kaayog sumbong sa Minglanilla Police ang nakaligis nga si Raimundo Rosada Jr. Lakip sa iyang gireklamo mao ang Minglanilla Police Patrol and Action Team Leader SPO Renato Masangkay. Ikatong giing na laming magsangkay sir nga okay mo. So walang gibuyan na tama, walang di na ako siya mo walang gibuyan ako sa aning kasuwa sir ba. Ngaunta. Iya lang kami gisadjisan nga amo na ipahil. Ano ba? Nagtuo ang mga pulis sa Minglanilla nga nagkasabot na ang amahan ug ang nakaligis. Mao nga wala na kaso nga gisangat. We understand that both parties were very busy. So supposed to that we have to prepare the legal documents about the situation like the oath of undertaking. But puro sila busy. So ang nahintabo nga ako untang i-final na lang sila kay nagtuo manggug ko nga hugot na ang ilang panagsabot. Yes, sakto sir. Yes, actually ako usa jud ko sa mga witness ana sir kay halos kada adlaw sa mga sa station. Actually amo nang gi-cater. Nakasabot ko sa sitwasyon. Bisan sa kagrabe nga nahiaguman sa bata, vehicular accident resulting to physical injury lang ang naa sa police report sa Minglanilla Police Station. Inay reckless imprudence resulting to serious physical injuries. So nagreklamo siya nga ng physical injury lang, that is in general, in our caption in police blatter. Ang bata pwede ra gyud makaanak puhon-puhon. Dili na liability kuno sa bata nga dili siya kaanak. Maunay istorya sa doktor. Hinoon giabaga ni Raimundo Rosada Jr. ang galastuan sa South Gen Hospital nga kapin sa 134,000 pesos o kapin 14,000 pesos sa hospital sa Vicente Soto. Human nakagawas ang bata sa hospital, wala na sila'y nadawat nga hinabang. Sa gasa sir, abot na yung TV pa dyan nga. Hangyo lang dito sir. Apan alang sa nakaligis, sama sa usa ka extortion na ang gihimo sa amahan ngadto kaniya. So niingon akong sir Masangkay, sir hands up nagyoy ko sir kay wala nagyoy mati. So niya si Masangkay nga barugi na. Tungod kay hangtod karon wa gyapon nagasinabot ang duha ka mga habig, plano karon sa amahan sa biktima ug sa nakaligis nga magtutudlo nga dad-on na ang maong suliran at ubangan sa korte. Gitanaw karon sa amahan sa bata ang tanang mga available legal remedies aron sa tukmang kasong ipasaka batok sa magtutudlo. Samtang ang nakaligis, plano na sab nga mapasaka og kasong extortion batok sa amahan. King Perez, News 5. Attorney Georgia, no, we would like to thank ang atong higala, no, si Mr. Kenneth Kuponpoy nga gihimuan ta niining atong morning pin. Hi. Oh yeah, thank you, Mr. We still mourn for the loss sa ang atong sa mga kaigsuunan, Yes, ang of atong course. mga staff members. Yeah. You know, I wear this pin not only to mourn their loss, but also to show that I want the truth to come out. I have so many questions on my head going on. So I want the truth to I am with prevail. you, diyan dapita. Yes. Kinahanglan na gyud no ang atong gobyerno nga moaksyon dayon
Ilabi na karon nga presko pa kayo ang mga panghitabo. Kaya ang mga kaigsunan nato kinahanglan sa kamaturan. Kinahanglan gyud makibaw na tao ug unsa gyud nahitabo. No kidaghan na kayong mga storya unya di kita mahupay not unless nga makibaw gyud unsa gyud tinuod nga nahitabo. And we owe that to the soldiers who died for us, or not only for us, but you know, to do their job, their responsibility. So maybe low ang moral pero ug naa na ang kaning kamatuoran. Then hinaot na lang nga mabalik ang atong motivation, no, ug atong inspirasyon, no. So mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa bisan kanusa kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!